Good morning. Nanapod tay kuan video nga bago no. So bago magsugod atong video, ato sang gamitag intro. Guys, nanapod na diri sa shop no. Adlaw karon na Wednesday. Nag-prepare mi sa 25G refresh og makina para dumagiti. Ano siya 25G. Wala na mo gipakita ang sa sulod dira. Wala na apsan og video. Shout po yung buntag. Sugod na tao prepare sa mga motor, sa chassis. Ani karon 25G. 25G sit up. Tapos amura ang gikuan, gilimpyuhan. Limpyuhan lang. Limpyo lang ang baon. Katong sa late na mga preparation, wala mi kadayon nato no kay na-cancel. Plastic. So diri na punta sa kuan Dumagiti nga race. So nag-prepare gid mig maayo ani. Nagkuan mi overtime. So amo lang ni siyang gi-vlog kay para ma-appeal sa among content. Ana ra? Daon mar. Kuan kanang excited na mi sa kuan Modula og Liti. Liti. Dumagiti. Di bais. Di na Dumagiti day. Dili pero para nato duol na sila. Ha? Duol na sila dito. Ay duol ra na. Oh. Ay para day ni sa kuan day mga guys. Bais City. Visayas gyapon na. Duol na sila sa Dumagiti. Siguro mga 3 hours siguro na gikan Dumagiti padung Bais. Grabe naman yan. Gus Colin. Ila ka oras di ang biyahe ana war dito paingon. Jadi kuan ang tao na ta sa testing lang mi modula mi og kuan sa wala saktong dagan sa motor. Pero testing mi kay mami atong lingaw drag racing. Ano pod makita sa trabaho ba? Kung unsa na improve na ba imong trabaho, manag sa unsa kalayo ang lumba at tuon gyud. Murag kuan ang biyahe nato ana murag sa gyud kadlaw. Layo aday no. Oh. Sa kadlaw to biyahe. Sakay patag barko ana. Sakay ta patabok. Di kan dapitan padung Dumagiti. Nya pagdunggo sa Dumagiti, tabok ako na pod. Land trip na pod padulong Bais, mga 3 hours siguro. Layo aday no. Layo. Pero kay lingaw man lagi. Ano dayo. Dayo gid kay lingaw. So mao ni yang kuan. Pakita na to yang chassis. Sa 25G. GRP. Kani siya among galon dito. Kani pure stock. Pure stock niya siya. Ang open wala pa, open mix panahuman. Ito kapas. Kuan dugang sa kuan content storya. Kanang Kuan lang. Salamat sa sponsor pinakauna si kuan Lorin Amper. Major sponsor namo.
Tapos sa katong mo sponsor pa. Salamat daan po. Nay mo coming day sponsor. Ay kaming sponsor. Wag dako-dako gini. Pangin ko lang.